Ang pagkamatinud-anon ug pagkamatinabangon mao'y makasulat sa atong ngalan didto sa langit. Bulang adlaw kaninyong tanan. Ako si Alex Along, usa ka Configuration Stage 4 seminarian sa Archdiocese of Cebu, nga niya sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Anyan usab kita sa atong inadlaw-adlawng pagpamalandong, ang palandong sa pulong sa Dios. Unsa o kinsa ang makahatag kanimong kalipay? Siya ba? Bahandi ba o gahom? Sa atong ebanghelyo karon, mibalik ang mga tinun-an kang Hesus nga puno sa kalipay. Ginoo, bisan ang mga demonyo mutuman kanamo tungod sa imong ngalan. Apan giingnan sila ni Hesus nga dili sila maglipay tungod sa gahom o kalampusan, kundili tungod kay ang ilang mga ngalan na isulat didto sa langit. Ang tinuod nga kalipay dili gikan sa atong mahimo o maangkon, kundili gikan sa kamatuoran nga kita mga hinigugmang anak sa Dios. Kini nga kamatuoran gipadayag sa kinabuhi ni San Francisco sa Assisi. Bisan og anak siya sa dato nga pamilya, iyang gibiyaan ang tanan ug mipili sa kinabuhi nga yano ug kakabus. Didto niya nadiskubrihan nga ang tinuod di ay nga kamaya ug kalipay dili masukod sa kadaghanon sa mga butang, kundili sa pagkasuod sa Dios. Sama sa atong salmo, ang Ginoo mamati sa mga kabus. Apan atong nasaksihan sa atong kalibutan karon, daghan ang naghunahuna nga ang kalipay makita lamang diha sa kwarta o gahom. Mao nga misamot ang korupsyon sa gobyerno, sa negosyo, o bisan gani sa atong satag-sa nga kinabuhi. Oo, diha sa korupsyon makaangkon kita og daghang mga butang, dungog o gahom, apan dili gyud kini makahatag og tinuoray nga kamaya ug kalipay. Ang resulta hinuon niini mao ang kasakit, pagkaguba sa komunidad ug pagkawalay kalinaw sa kasing-kasing. Unsaon nato aron magpuyo kita nga malipayon sama ni San Francisco? Adinay tuto ka paagi. Una, be content with simplicity. Pagkinabuhi nga yano, dili kinahanglang daghan tag butang aron magmalipayon. Second, trust God completely. Pagsalig sa Dios, dili sa korupsyon o panlimbong, kundi sa iyang grasya. Atong matagamtaman ang tinuod nga kalipay when we stop worrying about everything and believe that God provides what we truly needs. Third, share love generously. Pagpaambit sa gugma nga walay magpaabot og balos. Kung kita matinud-anon ug matinabangon, diha nato masinati ang tinud-anay nga kalipay. Mga igsuon, atong hinumduman, ang korupsyon dili makahatag og tinud-anay nga kalipay. Ang atong pagkahimong anak sa Dios mao'y makahatag kanato og hingpit nga kalipay. Ang pagkamatinud-anon ug pagkamatinabangon mao'y makasulat sa atong ngalan didto sa langit. Sama ni si Francisco, atong pilion ang pagkayano, pagsalig sa Dios ug pag-ambit sa gugma aron masulti nato sa tinuod nga kasing-kasing. Ang Ginoo mamati sa mga kabus. San Francisco sa Assisi, iampo mo kami.